Gipa-blotter sa city government si kanhi Cebu City Mayor Rama tungod sa kapakyas niini pag-uli sa government-issued vehicle. Gikompirmar kini mismo ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga nahinabi sa mga tigbalita gahapong adlawa. Wala hinuon kini mo detalye sa unod sa blotter diin gitugyan na niya kini sa City Legal Office. Padayon nga awhag ni Garcia kang Rama nga iuli ang sakyanan sanglit iya kini sa kagamhanan. Una nang gipadad-an og demand letter sa City Hall si Rama apan wa kini mosanong nga ibalik ang sakyanan. Samtang gipadayag ni Rama nga dili una siya mohatag sa iyang habig mahitungod ni ining maong issue. Samtang sa letter reply sa counsel ni Rama, giklaro niini nga walay record nga nagpakita nga na-implement na ang mando sa Ombudsman. Busa nagpabilin paghapon nga mayor si Rama ug adunay katungod nga mogabit sa government vehicle isip incumbent mayor. Magpreskon ko na ilang ipamuhat na makoy di lang sa kumakomment kaya inikabot ana Friday na aron matago na alas 10 diba ugma Friday na